Ayan, mahibalik na sa normal ang supply sa tubig sa Metro Cebu Water District kung MCWD sa bagatang bahin sa syudad sa Sugbo o sa syudad sa Talisay. Kiniuman hingpit na nga naayos sa MCWD ang nagleak nga tubo sa ilang haklupan pipeline. Nitugan si Minerva Herodias, tigpamaba sa MCWD nga ilang nadiskubrihan ang leak sa maong tubo ni adtong Biyernes. Inoon kagahapon sa alas 10 sa buntag, hingpit na nila kining naayo. Affected sila ani for the past days kay dako kaayo ni siya nga leak, sir, niya dako kay siya nga transmission line. Pero ang good news is nahuman na siya og repair ganihang buntag. Pagkakaroon sugod na sad namo og padagan ang among tubig. Posible nga manormalize na soon ang ilahang supply. Inyong nadungog ang tipik sa pamahayag ni Minerva Herodias, ang tigpamaba sa MCWD nga nahinabi sa programang Sentido. Nasayran nga ang maong pipeline nag-agi sa kilid sa sapa sa Mananga. Di natabunan kini og mga filling material sa gitukod nga flood control project. Actually, dili unta ni siya makita kay nakaan man ni siya na natabunan ba? Okay. Unya, natingala na lang mi nga kaning area, unusual ang reports of no water aning mga areas nga normally okay raman ni sila og supply. So moto gitrace sa among production sa among leak repair team og nakitaan dito na inigawa sa riprap nga tubig, so must be from our pipeline. Ang dugang tipik sa pamahayag ni Minerva Herodias ang tigpamaba sa MCWD nga nahinabi sa programang Sentido. Una ni ini pipilak ka mga residente sa bagatang bahin sa syudad sa Sugbo o sa syudad sa Talisay ang nireklamo human nga nakasinati sila og hinay hangtod sa way agas nga tubig sa ilang gripo. Morning na!